Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Usa ka lalaki nga naga-sideline isip habal-habal driver sa Cagayan de Oro City matag gabi ang napalgang patay. Nawala sab ang kwarta ug motorsiklo sa biktima. Kapulisan adunay gikuptang CCTV footage sa biktima. Angkas ang duha ka pasahero. Ani ang report. Patay na og naligo sa iyang kaugalingong dugo ang 55 anyos nga lalaking residente sa barangay Mulugan sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Yang nakaplagan kini sa mga tawo sa barangay Balubal sa Cagayan de Oro City pasado alauna sa kadlawon adlawng Huwebes. Ang biktima usa ka construction worker o ka-sideline isip habal-habal driver matag gabi. Tadtad sa samad dinunggaban ang biktima hinungdan sa kamatayon niini. Nawala sab ang motor sa biktima. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga ulahing nakita ang biktima nga na masahero kung asa kini nakaplagang patay. Nakakuha matud pa ang PNP og CCTV footage sa biktima samtang sakay sa iyang motor. Sa gihatag nga hulagway sa kokpo sa GMA Regional TV 1 Mindanao, makita ang biktima nga nagmaneho sa iyang motor ug adunay angkas nga duha ka lalaki. Wala na siya laing gamit nga nakita kundi katulang iyang possession nga pitaka nga anay duha ka driver's license expired o dili. Matod sa nahibiling banay sa biktima nga una pa man kini na masahero, mipauli pa kini sa El Salvador City aron manihapon. Itiging hilak ako mama kay wala daw mo palit ng pan. Nabuntag na sa palitag pan. Iniya. Gidugang sa PNP nga duha ka anggulo ang ilang ginalantaw nga motibo sa krimen. Usa na niini ang posibleng pagpanulis sa duha ka mga ulahing pasahero sa biktima. Ingon man, posibleng adunay nakabangi ang biktima. Ipaabot sa atong banay sa biktima nga maghatag kita nga kanunay og suporta sa supply sa impormasyon kung ugaling anaaman sa atong mga investigating body sa atong pwerpo sa kapulisan tungod kay wala kini nihunong ang police station 2 nga police station 6 nga makuha gid ang suspitsado niini. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.